Kini bang Juan 7 tudling 3 nga to 5 mo aning gamiton silang pundok nga klaro kuno kaayo nga naigsuon si Kristo. Ngano kuno nga magtawag man kuno ta ni Mama Mary o Virgin nga klaro man kaayo nga nakasulat. Palihog pag tinaw ani Brad. Salamat Wilson sa Guadalupe. Bisagin sa Sister Yuler pa na nga makabasa, maklaro gyud kay may mamubasa. Mga dagogrado uban pa makabasa. Pero dili man area nila ang maong ilang gibasa. For example, mga engineer, abogado, doktor, yung ibasa mo di na sa ilang kurso. Hari man sa Ginoo man na. Muna nga makabasa pero wa kasabot sa gibasa. May musulti pero problema unsa may gipasabot sa gibasa. Man si matud pa sa mga pare. Sayo nang basahan pero lisod unsa pagpasabot sa gibasa. So mo nay ang kanang pag-ingon nga dagag igsoon si Kristo, wa kitay mabasa diha nga biological nga igsoon ang Marcos 6:3. Bisag nya Protestante may musupak ana karon. O yun baka sa Determine 4:2, Jeremias 26:2 nga wag mong babawasan o daragdagan ang aking salita ayon sa Panginoon. Karon nasulat ba diha sa nakasulat ba sa Marcos 6:3 nga kini biological nga brother o igsoon ni Yeshua HaMashiach, Jesus Christ? Wa mamasuhat. Nga madungag gananuan. So muna nga unbiblical ang ilang pasangil. Muna nga si Birhen Maria permanenteng birhen. Sa wa pa siya mga anak birhen. Sa panahon sa nanganak birhen. Sa human nanganak birhen. Kay tagna man ni Propeta Isaiah 7:14, usa ka babaeng birhen manamkon usa ka batang lalaki. Kini akong giwikuptan usanay ka King James version. Protestante pero birhen gigamit. Magbantay ta sa ubang mga version o hubad translation. Ang Isaiah 7:14, usa ka batanong dalaga. Na may dalagang dili birhen. So gilugak. So muna nga birhen sa Hebrew language, the Old Testament was written in Hebrew, gitawag na Betula o kining Alma. Meaning sa Hebrew dictionary, untouched. Untouched, wa mahilabti sa usa ka lalaki ang usa ka babae, permanenteng birhen. Nya si San Jose nakahilabot ba to ni Birhen Maria? Wa gyud. So dihan dapita nakakonklusyon ta permanenteng birhen si Birhen Maria. Unya wa gyud lang igsuon si Kristo kay bugtong anak man. So unya kanang ingong igsuon si Santiago sa Galacia 1:19 ug uban pa mga sa Matthew 12:46. Kanang igsuon na dili na kundi parentera na. So sama sa mga Bible scholar si bangitan nga protestante si William Stewart McBurney. Ang title ng guluhang libro, The Search for the 12 Apostles. Nga kini siya nananghit sa Batikan nga magsusi sa kinabuhi sa mga apostoles ug nakita nito si Santiago, the first cousin of James, first cousin ni Kristo. Sa ito pa, relatives ra. Kaya sa balaod sa mga Diyo, ang parente tawgog igsoon, Genesis 14:12-14. Ang kadugo, tawgon sa igsoon. Nasa balaang kasulatan, niya nasa 2 Samuel 1, kining 19:11-12. Ug sa 1:9-13 ang higala tawgon sa igsoon. So man ang kultura sa mga Diyo. Kay kining Biblia wa ni magsugod sa Pilipinas. So ang Jewish mind atong gamiton kay didto na sa Israel. So ang kultura na dito ang mga parente tawgog igsoon. So kanang ilang pasangil ilara ng imagination si Sterule nga dagay igsoon Kristo pero di ka prueba kawa may ebidensya. Okay, ya daghan kita